guys, welcome to my YouTube channel. It's me and back, Sabina. Hey guys, sa Dwergon. Yes, tara na. Ito guys. Hello guys. Hi guys, abot namin, di namin sa bukid ba? Kulbaan hindi. Ah, di namin sa bukid. Di namin oh. Hoy, ro. Ano ba ka? Gid man ka. Oh, di namin sa bukid. Oh, di namin ilang papa. Abot namin. Uba sad ba? Ah. Lugar, ha? Oh. Og ani sa bukid magpuyo guys, daghang imong anak. Ngano? Siyempre bugnaw. Oh. Una kasagara sa bukid, managhan ang mga anak. Kay tinuod. Tuod mo lang. Ang mga anak kay tungos ka bugnaw. Libreng aircon, way bayad kuryente. Ana nang bukid oh. Nawalang. Nindot kayo. Libre aircon. Ako, kakakata dito. Oh, kasi pagnaon ba? Hi guys, abot namin sa Lovers Lane, no? Oh, hindat ah. Hey, isa pa. Hi. Kala mo mas. Oh. Hindat ah. Wow. Hindat nga lugar. Diri magi-deep ng mga kuan diri. Mga manag-uyab. Kami po na. Way back 2007. Abot po diri. Oh, very nice. Wow. Andot tayong lugar. Ay na pa. Dugay sing ka diha. Paspas. Nindot ni Lovers Lane. Nindot kay view oh. Wow. Kita? Wow. Tibok Duero kita. Oh, nindot. Kabalo mo guys, diri mag-dit ang mga uyab-uyab. Mo ni lugar sa manag uyab o kana. Kita nyo guys, kanang kuan. Payag, kanang kuan no. Diha na sila magdit-dit. Oh, nindot. Okay lugar. Oh, nice. View sa ubos. Ha? Hindi na makita ang view sa ubos. Nag-date ni guys. Nindot na. Init naman. Oh. Nindot. Iyay. Kinit. Sasaki.
Kami guys kay init. Wat pa? Midya mo ka. Matan-tan ko lang sa una sa uyab pata. Imo kong hoton. Karon bisa-bisaan naman ta. Murag ba na gugma guys. Diyan na ta guys. Sabi mo tiguang na. Sabang sa uyab pa kay ara kalabing. Wat-waton pa. Agakon karon pamijaan naman na. Kinaad. Kinaad pa nila. Napa kay gugma na pa. Wanas kayo guys, kaya hindi naman tubag. Gugma, taglag-grass. Grass lifting na po guys. Hima kubuan. Na-addict siyang garden. May gugma pa ba ka ni humbana ni? Biyaan naman ta. Yan na na guys na. Tapos sa una guys, sa una. Dito pa miyan diri sa una. Sas, ambot lang. Pinapiit. Karon wa na, limta na lang ita, biyaan pa jud. Kaluoy bas. Tiguang. Kami biyaan na dahil tani. Sa uyab pa. Tapos sa uyab pa, sus, ambot lang. Kaka sweet, karon pamijaan naman ta.